Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath. Karong adlaw ang kalibutan nagsaulog sa Valentine's Day nga ginatawag nato diri nga adlaw sa mga kasing-kasing o araw ng mga puso. Unta sa atong pagsaulog niining adlaw ilabi na sa atong mga batan-on, atong mahinumduman nga adunay labaw nga kasing-kasing nga nagpangga kanatong tanan ug kini walay lain kundi si Ginoong Hesus. Happy Hearts Day kaninyong tanan mga kapaglaom. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 14, giuluhan og ang iyang hinigugma. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 19:7. Managhugyaw ug managsadya kita og ihatag ta kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero nahiabot na ug ang iyang pangasaw-unon nakaandam na sa iyang kaugalingon. Kapaglaom, pipila ka tuig ang milabay matud pa ni Elizabeth Talbot. Among gisaulog ang ika-50 nga anibersaryo sa kasal sa akong ginikanan ug kini usa ka labing malipayong okasyon. Sa entrada sa hawanan adunay lain-laing mga exhibit nga gipakita. Lakip na ang mga gasa sa kasal ug ang sinina sa kasal sa akong inahan. Sa mga hulagway sa kasal, ang akong inahan makita ingon nga tinuod nga makapanghingangha. Ug ang akong amahan adunay kasilaw sa iyang mga mata, samtang sila mibiya sa simbahan nga daw nagaingon, ako na siya sukad niining adlaw. Mahanduraw ba ninyo kung unsang atong bation sa diha nga sa katapusan makahimamat kita sa atong mga langit nung pamanhunon? Mahanduraw ba ninyo kung unsa kaandam si Jesus sa pagdala kanato pauli? Aron sa hingpit nga pagtagamtam sa sanglitanan sa kasulatan bahin sa kaminyoon nga may kalabutan sa katapusang panaghiusa ni Jesus uban sa iyang iglesia. Si Dr. Ranko Stefanovic nagtabang kanato sa pagpasabot sa usa ka kasal sa unang siglo. Ang Hebrewanon nga kasal kasagaran magsugod sa pamalaye sa balay sa amahan sa pangasawon. Dili ang pamanhunon mubayad sa diin ang pamanhunon mubayad sa iyang bugay. Ang duha pagkahuman isipon na nga bana og asawa. Unya ang pamanhunon mubalik sa balay sa iyang amahan aron sa pagpangandam sa dapit diin siya ug ang iyang pangasawunon magpuyo. Niana nga panahon ang pangasawunon magpabilin sa balay sa iyang amahan nga mag-andam sa iyang kaugalingong alang sa kasal. Sa diha nga ang dapit ug ang pangasawunon andam na, ang pamanhunon mobalik aron sa pagdala sa pangasawunon ngadto sa balay sa iyang amhan. Diin ang seremonya sa kasal paghimuon. Mateo 25:1-10. Bisan pa dili sama sa regular nga mga kasal. Niini nga katapusang kasal, ang kordero nga mao ang pamanhunon nagbuhat sa tanan alang sa pangasawunon. Siya nahimo nga nang bugay nga naghatag sa iyang kaugalingong kinabuhi alang kaniya. Iyang gibuhat ang tanan. Ang pangasawunon nahigugma lamang kaniya balik tungod kay siya una nga nahigugma kaniya. Ug nagsaad sa pagkamatinumanon sa iyang hinigugma. Tanawa ang tanan nga iyang gibuhat aron sa pagsiguro nga ang pangasawunon andam. Si Kristo nahigugma sa iglesia ug mitugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. Aron iyang balaanon siya sa mahinloan na niya siya pinaagi sa paghugas kaniyang tubig uban sa puno. Aron nga sa iyang katubangan, ang iglesia ikatanyag diha sa katahom niini. Efeso 5:25-26. Ikaw gigugma. Si Jesus na ginumdum sa pagdala kanimo pauli. Magampo kita. Diyos ug maigugmao namong Aman sa langit, among ginadayag si Ginoong Hesus nga mao'y naghugas sa among mga sala naagi sa iyang dugo. Tungod kay ginigugma niya ang katawan aron pinaagi kaniya iyang mapabalik ang mga tawo nga nahimulag sa Dios tungod sa ilang mga sala. Sa ngalan ni Hesus. Amen.